Hello sa tanan. Anya kita sa laing episode Hi. sa Istambay or istoryang siyensya, teknolohiya ug mga asoy nga may danon. Karon nga episode kay special ni kay natay mga guest gikan sa lain nga field. Kani nga field kay kanang duol ni silang kasing-kasing yung mga ganahan mi invite nila kay ganahan mi maka kutlo og ka ng mga ideas sa ilang mga feelings about sa ilang field. Nya, una ta magsugod sa atong diskurso kay ato silang ilailahon tagsa-tagsa. So, kinsay ganahan mo una ninyo? So, ingon lang inyong pangalan, nya, unsa inyong field, nya, asa mo karon, nya, sa inyong gibuhat. Gijip, kayo na Jeep? Sige. Kanang According to age. Age. Youngest first. Youngest. Sino youngest? Ako. Ako may yata. Sakto kayo. Mga igala. Ako si JP, Antonio Brea. Naturon sa balay, nagpa-hangin, nagpa-aircon. Gikagkaon, sabaw. Karon sa ugma, mutudlo na po ko ugma. Teacher ko sa Philippine Science School. Kuan po ko. Gikan po ko og masters na wala tiwas. Hopefully matiwas. Wala pa naman. Dili. Panaw man. Unsa man ka nga field? In good progress. Ha? Unsa imong Chemistry field? ko. Chemistry. Yeah. Okay. Thesis kay kanang computer ba? Sige, ato niya nang ipalap. mga tanan niya may about tanan ni mo niya. Likay lang. Sige, salamat Chiefy. Sige, sa next ta. Okay, sunod. Sige naman. Okay, so unsa man kuan, maayong buntag, maayong udto, may gabi sa tanang parte sa kalibutan. Mhm. Ako di ay si No May Lim. So pwede ko na itawag og Imyat. Imyat to my friends. Kuan. So I'm also a chemist. So ni-graduate ko sa University of San Carlos. Tugay na kaayong panahon, 2010. So, ang akong experience after sa licensure exam is basically in industry. So, karon siguro late ko nakaamgo na gusto ko matry o post-grad studies after I enjoyed my experience sa industry. So, karon na ako under sa Erasmus Mundus na program, under sa Excellence in Analytical Chemistry na program wherein ang first year namo kay naami sa Estonia, nya karon na ako dili karon sa France para sa akong final second year sa akong program. So hopefully yes, it will be successful. Then dila ko kabalo sa akong future plans, but humano lang sana ako di ako ang masteral. So kana lang. Okay. Salamat. No may dagag bato sa Estonia. Thanks, Jace. Ubay. Kilid sa Baltic Sea. Okay. Estonia. Jace, ano nag-explain? As I loading ko kamay. Dili explain a joke. Thank you, No May. So parehas lang ni JP nga karon nga Salamat. nag-masters. Oh. Nya humuhuman na nya ari ta sa atong ikatulong nga guest karon. Pinakagahi. Oh, may adlaw, may udto, may gabi, kaninyong tanan diha. Gahisgot man tag bato, napoy daghang bato diri, na Stonehenge diri sa London. So na ako karon sa London, udtong dako diri, pero dagom gyapon. So kanang ako diay si Fernando Shalana nga taga San Fernando. Sige, comment da, JP. Lupig mo, nagi siya kuan. Nagyod. Ako si Fernando nga taga San Fernando. Unya usa ko ka chemist. So ni-graduate ko og chemistry. Di na ta magisgot sa tong tuiga kanang itago na lang na nato. Unya nag-masters po ko sa chemistry sa San Carlos. Unya paghuman ana nag-doctorate ko sa Vienna.
Pero ang akong field dito is neuroproteomics. Mura siya hybrid sa neuroscience o sa proteomics. Nya human karon na ako ron sa London ga postdoc unya ang ako ang field kay chemical proteomics. Pero ang amo yung thrust gyud kay para mag-develop og mga bag-ong tambal sa cancer. So, ug mao ra kadto. Okay. Salamat kayo, Fernando. Sir Ferdy. Adong na lang, oh. Sir Dong. Dudong. Kadit na ako lang Dong na lang. i-resize ang window kadiot. Kay namurag ni tingog Para yung ako. nga resize palihog dong ha para gamay-gamay among naong. Oh, may kaso. Okay. So, salamat kayo sa inyong mga intro. So, nakadungog mo ito nga, mga chemist sila. So, mga na itong isgutan nun about chemistry niya. Nganong ang chemistry kay mo gi-consider nga ang central science. So, mao ginailang i-claim sa mga chemist niya. Mao ginamon na dunggan sa kada mong pag sugod sa among pag-eskwela sa university. Kaming tulo diri ni Marx ug ni JC kay gikan man sa mi sa physics. Nya, ati silang Nome og JF kay amo silang ka batch niya. Si Sir Dong kay naguna na namo pero nakitaan gyapon na namo siya sa chem department niya. Kung mag-abot magay nila kay dili na kalikayan nga maisgutan na namo nga central science lagi daw ang chem niya. Kami physics mami so murag dili din mi mo kuan dayon na kanang mo. Pero ganahan mi ato nang i-discuss karon. Pero una ta magdebate, una ta itong ma-record na itong mga... Debate gid ay. Dili debate ka na. Una ta magkuan. Kanang magdiskurso. o Maglantugi, Maglantugi, ana. magkabildo, magkabildo. Oh. Kaning, Oh my God. una kay, unsa man na ang chem? Kung unsa may definition sa chem, unsa man na nga panlantaw sa unsa na nature, unsa na nga kind ang chem niya. In contrast pod, kami muhatag jud mi siguro sa kuan kung unsa na ang physics pod para atong makita kung unsa diferensya or kung naa ba gyud diferensya ang duha. Sige, ari ta magsugod sa mga of course atong guests. So unsa man na ang chem nga perspective or chemistry nga unsa man ang chemistry nga field? So bisig kinsa lang makaganahan mo answer mo sa inyong mga Una sa maestro. Oh, naho na to ni si Kuan Sir JP kay Sa Oh, wala yung maestro- introduction sa lecture, di ba? What is chemistry? wala, what is chemistry? Kanang chem kay kuan sa bana giingon na Bisaya siya dapat, ha? Lagi. Central science nakita na namo sa libro murag sikat kay nga libro chemistry the central science. Itong Brownlee May. Brownlee May. Dayon kuan mo pa ginabasa sa kanang mga classmate namo kanang sila Xavier, sila Marx, si Juan kana po requirement man to good. basa gyapon ninyo kung bali mura mo wala may lain libro gibasa baka lalagsa. So mo to na nakaangkon nakapagin mo nga pila ko nadawat din ninyo nga central science kay siya kay naman. So karon mo mura na pa. i-defend na unsa man na anong central science man or unsa man na ang chem kana lang sa good. Unsa may chem? Ano daw chemistry? Di na tam define na ato lang tanan asa pwede mo abot ng chemistry. Hostile kay ni klarohon mao klarohon gina na to ni kani nga bikil sala gini ni Brown and Limi di ay no. Oo. Siya magod ang butang sa libro. Chemistry, the central science. Maganda. Kay among libro manggod katong sa among kanang panahon si Mortimer pa manggod to niya man wala mo to siya ni claim gud nga central chemistry ra man to title. Kuan po isa pa na okay ra man ta nga kuan kanang naanang central science na lagi di palag sa katong sa una katong defend lagi Moto, ano man. Dili mo na pwede nga ay gingon ni sa katong nagsuwat sa libro. Nya di mo na pwede nga dawaton na to Hindi, dayon. wala mo kita kuan kanang libro nga physics the central science. Dili man central science ang physics. Wa may gi-claim ang physics good. Wala Taron de hap. wala gi-claim. Pero may na-publish na libro sa amo sa chem.
So, Balik sa ta sa pangutana ni Oh, sige. si Kaya Sir murag Xavier. nadata Oo. sa kwan. Dong JP, Itong ibati. ang sa isip usa ka maestro unsa man ang kanang definition sa chemistry? Oh. Kato mga estudyante ni Sir JP ro na, paminawa. Paminawa yung tubag. kaya mang-google sa ko. Pero, Eh, ano, kung sa imuhang kanang in your own words, sa imuhang kanang panglantaw, sa imong pamalandong, sa imong Sige, ako sa translate.google.com. Sige, ang chemistry. Ako, gipangtun-an na siya, unsay ka ng mga, kung ginagmay lang, structures ang ginagtanaw. Pero kung mga binagko na gani, gipangtanaw na kasagaran ka ng mga gipanggiriakan na ka na mix, mga photo, mga change of color, ka na gipangtun-an na siya, nganong naitabo mga na. So, nganong ingani ang mga colors, ngano-ingani mga materialis sa itong nakita karon, nganong nindot kay basta kasagaran ng materials kanang tanan ninyo makita, ayan hindi makita din na kaya hindi na po na science, kanang tanan halos tanan makita bisag hangin na siya, kinatun-an din na sa chemistry siya. So mo na kung nakita mo mga gitawag na matter, itun-an din na sa chemistry. Mo na akong paglantaw. So, ang kwan na to, more keyword, ang matter. So, ang science that matters, ang True. chemistry. Kung antimatter, physics na. physics na siya sa matter. Og matter Dili na chemistry namo. na siya. Di na na Di na to, parte. Matter lang dyan ko to. Unsa imong gihirit, Ito Jace? ba? Ito to? One, chemistry, the science that matters. Ay, mas grabe na na-claim. Pagbuhatan na libro. Kani nangita gyud bikil mo. Nangita siya, Bikil. Sige, salamat Sa ato, kung ano, Sir like- JP. Ay, sige, go. Thank you. Sa ko kay murag ang chemistry, so study of matter, pero unsa specifically mangita ang chemist nagapangita sa properties, so you want to describe unsa ang matter tapos kung pwede nimo siya hibalon nimo unsa iyang composition, so may bisya sa composition, so either qualitative kung unsa siya, unya quantitative pila siya, mo na dira pod mo sulod ang branch sa analytical chemistry. So unsa ba ako ang makitaan kanang murag interactions, properties, composition sa matter. So ingana. Tapos kung si JP nagkuan og mga materials, pero kung tanawon sad nato sa life sciences, naa po dito ang chemistry in terms of cellular, molecular, dili po siya ingon na pure biology. Kay di man nimo ma-define, kay imo man tan-awon ang properties, reactions sa sud sa imong lawas. Mhm. And dila po musod ang chemistry para mas masabtan nato atong lawas, ang life ana. So napoy apil-apil po ang chemistry ana. Ana ba? Murag naginahinay na sila kuanda, imply gyud lagi nga dako kayo Ngita scope gyud ang chemistry da. Iyay. Pero sige, Mayo cheering kayo. squad lang ko diri sa gilid. sige, Di salamat ako na lang Nomi. yung i-summarize ang kanang giingon ni Dong JP ug ni kanang Nomi nga kanang ang chemistry is the science of matter and its transformations. Diba? So matter is anything that has mass. Ingon pa sa grade 1, mass and occupies space ug ang unsa ilang mga kausaban nga nahitabo. So kay tungod kay nag-measurement ta sa kausaban, kinahanglan ta og mga tools pod sama sa giingon ni Imyat nga analytical tools para makita nimo ang changes sa composition or sa changes from one state to another. So pero tungod kay ang matter dako man gyud kay siya anything nga makita nato most likely or anything nga atong makuptan matter man, so nag-encompass na siya gikan sa biological, sa kanang mga sa earth sciences. So mo nang siguro ang chemistry sa ilan ang giingon nasa center, nasa sa integral part, nasa sa tunga kay mo
encompass man siya from physical ug sa mga biological nga sciences na siya sa tunga-tunga ba. Okay. Ang akong nakakuha ato kay katong summary kay ang chemistry kay mo involve og matter nya unsa na kanang pag-describe sa properties sa characteristics sa kanang matter o pagtan-aw sa change. Ipakita gid niya ang kuano libro nga sugod sa tanang bikil. Pero mo to siya salamat Ang kay sinugdan sa tanan. so nindot po to imo ang Ano ba, ingon hindi nga inyong gingon nga mga point niya. Katong imo ang pag-summarize sir dong nga kanang mo to unsa mo nang rason nga nung consider siya as central nga science. Pero before ko mupadayon sa kaning isgot nga murag ato naging na-establish dayon nga central science ang chem. Maminaw sa ta sa physics kay ganahan pa may makibaw mo nga ang kung center ang chem ang inyong gibarugan ang murag inyong basis sa tanan kay ang physics. Pero atong tanaw na kung mooyon ba akong makauban diri so. Sige, kinsa may muuna to kuan. Unsa may physics pod, unsa may physics niya, kung unsa may kalahian niya sa chem. Or, unsa may atong kay niana naman chem ang tanang matter kuno ilaha naman na tanan, ila naman nang gi-claim. Ang kuno nang namo tanan. Oo. Anti-water dry na bilin. Matter na lang. Pero unsa man ang physics, unsa man ang panlantaw, unsa man ang perspective ang physics. Yeah, ako sa'yo na. Sige, Marks. Oh, So, bro. ang physics kay study na siya from the word physica. So, physical. So, kanang mga makita o dili makita na physical. So, from heavenly bodies like planets, asteroids, mga sun, stars to microscopic or atomic na mga bodies. So, Apil po ang di makita sir kanang mga diingon nato. pwede sir kung ma-quantify na nato sir. Energy. Ako na manguli na mo. Ang physics. So, mo quantify, analysis from physical properties sa mga phenomenon. So, from heavenly bodies to atomic level, mana siya ang physics. Mhm. So, una pa na yung subatomic level. So, Mana siya? essentially tanan gyapon, di ba? So murag kung ang chem kay mura siyag subset ba ang ilang gi-studyhan. So ang akong nakuha ato yung gingon bro nga murag ang pero ni mention ka to word nga physical. So murag ang physical nga physical nga properties sa usa ka butang nya again nag-encompass po siya wide range siya sa mga kwan of matter pod. Pero murag naay something nga lahi atong kitan-aw sa chem nya. Katong usa sa gingon kay ang physical nga interaction bro na or ang physical nga properties sa kabutang. Salamat bro. Ikaw Jace na kay maada to Jace. Wala ko yung maan. Sa Saan tinuturo mo na to? lang maglisod man ko og kanang kuan, maglisod sa based sa mga discussions ba o based sa kanang makita na sa mga research gani. Sa karon kay ang kanang hard boundaries gani between disciplines kay lisod na kay na karon. Mm. Especially if kanang mo adto na ka sa graduate studies, dili naman ka makasulti nga chemistry ka pag undergrad. Di man ka makasulti nga chemistry ra gyapon nimo tunan, dapat naman gyapon kay makatunan sa physics baron or sa computer science baron sa uban fields. Sure. Muna nga like kung wala na ko ilabutan na kung kinsa may mo claim og central science. Pero Ayaw. para nako Cup out cheese. Babay Jace, dili di ang- siya Mo ni para nako ang central di siya science central discipline siguro sa tanan sciences kay ang math. Unsa man Layawan, sir. ni? Kauban ni. So dili kay ba mo ko Jace nga wala na. mo naman yan. natong panantaw ron pero ayaw sa ana ba. Unya na. No kay Uy, Jace, kaning usa grabe. diri kay kuha na kayo. Nangita gyud siya bikil. Dong severe. Ingon pa si
JP, wala daw Si- siya mo- nangandam. Wala pa siya nangandam. Mubalhin na lang may partido. Pwede ka ang mag-JP? P6, ang P6 na mo idepende. Pero tinuod gito ang gingon sa ni JC niya. Kung indeed nga kung ikaw naminam gani karon bago pa ka ni enter sa field sa science, although mo na itong specialize pag university, eventually kay mo blur na nga distinction. Pero definitely kay na siya kuan sad. I think siguro ang kuan na difference, ang focus lang gid siguro. Ang Oo, kana. ang sa chem nga part kay mo to ilang gipa-mention nga about matter niya, ang interaction, like ang kana mga reactions sa mga products niya, ang bulk nga properties niya. Pero sa physics ang tanaw nako kay ang gitan-aw pod ang katong gingon ni Marx kay ang actually ang tanan sad gyud, pero tungod sa kadaghan sa tanang butang dili sad mahimo nga ang mga reactions kay, although mahimo niya sa chemical physics, pero palitan ang mga reactions imong describe in terms of physics kay murag na pay mas better way ba, murag kani siya good enough na ni siya nga description, dili ka kinahanglan mo adto sa labing minute nga detail nga kung moingon lang ka nga uy ang kaning reaction kay nay electron nga nibalhin didto niya imong giihap pila ka buok electron sa nibalhin, dili na siya practical mga ana ba. So mo to nga murag ni-encompass siya sa tanan gyapon, pero more on sa kuan siya kanang interaction sa matter ug sa kuan siguro sa energy ang kanang sa physics nga part. So Pero- buti mo pasabot Xavier kanang something to do with kanang bulk o sa kanang mga small particles. So sa chemistry more mi sa bulk na nga properties, so more sa makita. I think Pero nasa so. Wala quantum masyadong chemistry. Property sa quarks. Oh, na Ano, mo na diha na namo Pagkatinuod kuan. lang ang Quantum quantum chemistry, physics gina siya. Physics man na Oh, siya. murag ang context lang Physics, siguro ana. napugos lang gid mi nga kanang kuan. Napugos lang may Patikon chem. na ana. Oh. Pero physics lang dyan. Physics dyan siya. Pero Di na ang may mangangkon ana kay magdugo na mong ilong ana so pagkatinuod lang kay di na namo ma-imagine. pero mo to siya nga ang kami na pud ang gingon nimo Jace nga again kung palitan magka kuan ka, makita nimo nga ang kanang pag-study sa kabutang kay dili ra na taas sa usa ka field. Nya mas daghan kag makatunan kung i-apply nimo ang dahinan nga field indeed. Going Murag back sa ako- giingon ni JC nga iyang giingon nga ang math maoy kanang so sa ato pa ang kuan ron either math ba or ang chemistry mo central science, di ba? Makaingon ka nga kay ang math is the language of science, but at the same time chemistry is the language of medicine, the language of mutukag biological systems, mutukag sa lawas, may kag adto kag ospital, ang imong tan-awon CO2 level, yung oxygen level, may yung kag asukar, may yung kag glucose, di ba? So ang language nga gigamit sa biological sciences, pwede man nimo siya mag chemistry ang imong gamiton, di ba? Mo yung kag DNA, RNA, unsay sequences ana, i-describe man nimo siya in the form of chemistry, which is the main language for kanang earth sciences or for biological sciences and medicine. So mo siguro makasabot ako in a way nga matawag pud nimo siya nga central science tupad sa math kay kinahanglan kag quantity ug description. Quantity ang imong math kag kuan 0.8% glucose. So dapat na kay quantity na po kay description. So ang language nga imong gigamit duha na kay quantitative o na kay qualitative nga kanang information. So ang murag chemistry ang murag layer of abstraction nga mas Mura ba masabtan sa kasagaran Yeah. nga tao. Language, Kanang mura siya language. digestible na language. Nga Oo, mas okay. Ah. Di man Kaya kung ta po magstorya mo man po yung- kag pure math, dili man po na nimo Dili masabtan daw. in a sense na unsay essence aning toxic ba ni siya na makabaw ko kanya kong level of heavy metals sa kong tubig. Pero without chemistry, you just know the number but you won't understand what is toxicity. lagi. So, If imo pud like, explain si in terms of chemistry ang mutabang ana na in terms of interpretation. mechanics kay dili sad
ma-explain Practical. man, no? Oh, pero dili Ma-explain man sa practical. physics. Pero dili sa practical Dili kay siya practical. ihapon pa to nimo Oo. pila to ka. Ah, Kani siya nga band ni attach ni siya dito or ana, di ba? So Mhm. book like sa to pa murag na form book siya nga book siya nga properties unsa nga sa layman's term sa Oh. imuhang In a way. makita. O katong di makita inyo na lang na kay mahadlok ta na. Ari lang mi sa makita. Bali nga nganong mo work ang Feel ko chemistry. na ko, no? Like, para po sa physics, ano ba, kay Agree na murag, makita na ko na ang physics kay, dili siya central science, but it is the fundamental science. Para ma-understand atong existence, ma-understand ang universe, kailangan ang physics. Kay fundamental, mura ba siya, tama si Xavier lang, like fundamental, foundation, like the basic, but dili po mahitabo na ay chemistry na why foundation. Di mo punta maka-develop sa knowledge sa chemistry without the understanding ka ng mga quantum level na kuan sa physics. So, para nako, let's say, kung central ang chemistry because it is the more communicable na murag dali siya Ayaw i-communicate na communicable kay language. murag Sorry, matakdan sorry, ka kay na. naray na pandemic. Bro, na Well, nagsakit. easier Kuan. to Mas ma-communicate. communicate na language. Language. Pero kailangan ng physics kay foundation siya. Fundamental science ang physics. Talaga. Gaan lang natong chance in short of physics no. Ato lang yapin. salamat sa Abi na Mo og ko dyan nahuman ang ako debate. na-realize. Di ba, ako dyan ako na-realize, like, kung ano ba, like, naiingan na fundamental ang physics. Kaya kung muadto na ka sa pinakagagmay-gagmay, grabe na details, naaman dito ang physics. Yaman ang mo trabaho, ana, para na to. Ana. So, kung layers of abstraction lang kay ang math ang pinaka-abstract, ang physics ang murag dili kayo abstract niya, ang Mm. chemistry ang mas dili abstract sa physics nga masabtan sa kasuban. Murag, ana. Ah. Murag, ana. No. I think so. Sige, matuon Mo ako. na ng magsugod central yung science. chemistry 1 kay para magkat-on mo language of science, di ba? As actually physics as well. Di ba? We need to understand physics para foundation na siya nga masabtan na to ang mga different fields of science. Sakto gito niya. To reiterate lang ang math kay mo na gamit sa science as tool. So ang napoy mo ingon nga dili ko na siya considered nga science kung dili nimo ma-quantify ang something. So mo na gamit sa math nga unsa na siya ang unsa na abstract way of describing things pero dili necessary nga physical na siya nga reality ang tanan na nga Yeah. ang math kay tungod siyang ka-abstract kay makuan po na niya murag bali language lang po na siya sa pag-describe sa nature. Pero and again dili necessary nga kuan real na siya. Nya diha na mo come in ang physics sa murag sa pag-apply ato nga mathematics ba. Nya kato nga field katong physics kay gamit to sa ubang sciences. Nya usahan na ni gamit ang chem kay as foundation sa kanang ilang mga unsa na mas higher level pa nga description kung sa language man na sa programming kay kanang kuan ba kanang low level nga programming high level nga programming ba nga ang chem kay mura siya kuan ba ng Graphic Python interface. or na siya nga na Murag siya mga graphical user na, interface no? pero ang physics ba ron kay murag sa back end or kanang sa tawag kanang mga Back-end kanang code. code nimo ba kanang sa sod niya ang math kay kanang imong gigamit nga kuan kanang machine language murag nga na ba murag make ba ko point pero mao na siya mura na ko ni concede pero tinuod man sa gyud kay kuan naive man kay na nga kuan pangunaw na pud nakausawan na murag ano chem central science ana kay tinuod man sa gyud kay kung estudyante pa karon paminawa ninyo ang kanang mga gitubag sa chem niya sa physics pod nga tuod intertwined na tanan niya again kung mas daghan kag mas intertwined na siya the better kay mas na kay makuha nga description sa kabutang kung ganahan ka mo understand kung sa ka phenomenon o sa ka material kung mas interdisciplinary imong approach kay mas daghan kag makatunan nya imo ning magamit to your advantage. Sa pagkatinuod lang ang chemistry ug ang physics nga makatuna nato sa undergrad. Kuan ra gina siya fundamental sa gina siya. Murag gitudloan lang kag language ba unsaon pag-communicate. Kay inigabot na sa sama na sa giingon ni Juan nga inigabot nimo sa let's say pananglitan karon ang akong field na pag doctorate ako nag neuroscience ko nya chemistry akong background di ba murag layo ra kay sa tinuod pero kinahanglan
kinahanglan ang among field o kanang chemist kay para masabtan ang composition. Unsay mga kay ang akong field kay gisabtan man namo og unsay nahitabo sa mga synapses kung naay sakit. Unsay mga kausaban nga nahitabo. Unya para nimo mahibaw-an og unsa tong mga kausaban kinahanglan ka og chemistry, di Mhm. ba? So, So ana pod mo blur na siya. Pero kung tawon mo science, neuroscience gyud siya, molecular neuroscience, pero tungod kay kinahanglan ang lain-lain nga field sa science para mas mo flourish, para masabtan ang kanang mga butang, mao nang kinahanglan ka nga kanang kinahanglan ka kag background on different fields of sciences. Kinahanglan magtambayong Tambayayong. Pagtambayayong. magtambayayong. Nindot kay to imong kuan sir nya. Magamit ko nga segue nga para ma-describe ninyo each ang inyong mga gipang research karon kay so kanang ato mga guests karon kay puro ni sila nasa kuan akademya nya nasa sila kuan pareha na mo nasa sila experience sa akademya og sa kuan kanang sa industry pod sa namo ko wala oy sa industry pero so karon unsa may kuan unsa man yung gipangbuhat ron sa inyong academic nga research nya kung ganan mo share kay say explain ninyo ang sa inyong gibuhat in the most simplest terms especially kay kami outsiders may sa field. So kung maka-describe mo sa inyong research. So katong gisugda naman ni Sir Dong. Sir, pwede nimo i-continue to sir ang Ako imong mag-una. oh. Go. So Dudong Fern. sa pag-doctorate nako kanang ang akong field gyud kay neuroscience, molecular neuroscience, pero subspecialize og neuroproteomics. So ang amo ang grupo, ang amo yung thrust gyud kay para masabtan ug unsay mga nahitabo sa synapses. Kaning synapses mao ni siya ang kanang ga-connect sa duha ka neurons. Unya diha mo flow ang information. Unya giingon po nila nga ang kanang kung gusto nimo masabtan ang sakit or ang kanang phenomena sama sa learning and memory, ana nimo siya masabtan depende kung unsay composition ug unsay mga kausaban nga nahitabo between two neurons. Kanang neurons kanang So, mga cells sa utok. Sir? so kanang kay ang nakanindot man gud aning sa kanang kuan sa utok no or kanang di ba sa lawas mo multiply mo divide man na ang cells di ba? Continuously throughout your lifetime, pero sa kanang ang neurons kung unsay naa nimo pagkatawo nimo mao ra ginagidaghanon di na siya modaghan. Ang mausab lang ang gidaghanon sa mga connections. So Katong mga synapse. kung naa kay let's say bag-o nga makatunan ingon nila no ang foundation sa kanang kuan molecular basis sa learning and memory mudaghan lang ang imong connections or mo gamay. Kung naapoy sakit mo usab ra pud ang gidaghanon o usab ang composition sa kanang neurons sa synapse. So ang kuan gyud research kay nag-develop ko og kanang mass spectrometry based nga methods, physics na siya, para ma-identify o ma-quantify ang proteins sa synapses. Pero ang application nako kay schizophrenia. Unsa man na sa Bisaya ang schizophrenia? Buang? Kanang nice. Dili. Murag na raman tay kuan nga term, generic term. O Mo na siya. og naay Politically correct term. sakit sa panghunahuna o sa pangisip. So kay og tan-awon gud nimo ang tawo nga kanang di ba kung may sakit sa pangisip o walay sakit sa pangisip, wa may kalainan tan-aw nimo hasta ang utok. So ang amo gusto namo masabtan unsa may kalainan sa composition sa synapses sa kanang naay sakit o walay sakit. Kay mao man ay lisod sa kanang neuroscience or sa let's say the fields of brain, kanang brain chemistry kay di man pareha sa karon mayong kag diabetic ka, mahibaw-an mo dayon og diabetic ka kay taas ang sugar, di ba? Sayo na kay define. Ug na kay cancer na kay abnormal growth of cancer cells. Pero ug moingon ka og kanang na siya sakit sa pangisip, unsa may kalainan? Unsaan mo pag-diagnose? Ang mga doktor karon interview ra gyud ang buhaton.
Mm. Oh. More Don't mo na siya psychological or ginatawag, di ba, na psychiatric. marag biomarkers. Oh, so ang among field good proteomics. So ang proteomics is the science of identifying and measuring the changes in the proteome. So familiar man siguro mo sa genome, no? Genome natay 20,000 ka genes o ang genome kay murag protein siya nga counterpart. So naay siguro either mukaingon ko mga 20,000 to 1 million different proteins. So ang amo ang gistudihan unsay nga mga mausab kung naay sakit panalitan naay schizophrenia unsa may mausab sa mga synapses kay para may baw na mo unsa to nga mga proteins o mga biomarkers nga mausab. So sa ako ang mga kanang research akong nakita nga panalitan sa schizophrenia na mga proteins nga mausab particularly kanang mga dopamine receptors o kanang dopamine transporters unya nag-develop dayon og mga tambal para ma-regulate to nimo. Mhm. So mao na siya ang field nako pag doctorate. Karon ang akong field of research lahi na chemical proteomics na for cancer. So pero umingon mo nga layo ra kayo doon gyapon kay proteins raman gyapon akong gistudihan. Mhm. Ang akong gibuhat ron so panalitan na kay cancer. Nay daghang klase-klase nga cancer, di ba? Kay sa kadaghanon sa cells imong lawas kung naay ma-mutate diha nya mo kalit lang og multiply, cancer na siya. So og na kay let's say 1,000 pila na ka different cells na po na gidaghanon sa different kinds of cancer. Ang among gitan-aw ron, akong gitan-aw kanang myeloma, colorectal cancer o breast cancer. Unyang among unang gitan-aw kung na kay mga pasyente unsa man nga mga proteins ang more or less unsaon nimo paggrupo sa mga pasyente based sa ilahang proteomic profiles. Kay within, let's say for example, colorectal cancer, lain-lain na siya og ganang composition, kay lain-lain man og mutations nga mahitabo. Mm. So ang among task karon, amo nang i-subgroup sila based on markers o based on proteins. Once nga makita nimo nga na kani siya nga proteins taas na siya, ang ako yung main nga field of research nag-develop mig mga compounds o mga tambal nga mo destroy sa protein, mo degrade sa protein. Dili lang siya nga imong i-inhibit, imong siyang i-destroy. So nag-develop ig mga compounds na may mga group of scientists pod, mga chemists pod nga lahi sila nga field kay ako na mo gusto nga tunga proteomics man akong field. Sila mag-develop mga compounds na pod may mga biologists pod nga develop sila mga assay o unya hand in hand interdisciplinary mig develop mig mga tambal para sa kanang cancer. Para mahog nga murag ma-personalize na ang tambal depende sa imong kategory. Sakto. Kay para Kay sa mga Mo katuigan, na precision na medicine, precision medicine. So kinahanglan nimo masabtan kay ang cancer dili na usa ra ka butang. Depende na sa mutations nga mahitabo sa usa ka tawo. So mo nang kinahanglan ka mag-develop gyud og mga tools o mga methods para kanang makarakterize nimo ang usa ka pasyente. Sa lab ka mainly involved, sir? Sa kana nga research? Half labi na karon kay pandemic. So kay ang ako yung main gyud nga instrument of choice or akong tools is mass spectrometry, physics na siya. So mass spectrometry. So naami mga patient samples nga imong i-culture sa lab, butangan nimong tambal. Unya amo nang i-run sa machines. So kasagaran ana kung mag-run kog isa ka machine, amot nagtagtulo ka duha ka buwan mag-data analysis. Unsa So niyo half. So ang broad ka na question. Pero sige lang, sir, if unsa mo matubag. Bioinformatics. Lagi So, nasa bioinformatic nga tools. Cluster man ninyo. Diyan na magsud ang computer science, programming. Diha na mo gawas ang kanang. So interdisciplinary gid so sa pag-doctorate nako ang akong katunan dili lang chemistry, kinahanglan ko magkatuon og biology, kinahanglan ko magkatuon og data analysis, computer science. Mao na siya kay karon dagko na mo kay nga data ang atong ma-capture. So kinahanglan naka og kanang bioinformatic tools nga para masabta nimo. Gamit kag R, sir? Ginagmay pero actually sa pagkatinuod lang mabuhat ra man ako sa Excel. Okay. Ang analysis unya na may daghan pod nga mga gamit kog R usahay pero kanang naa na may pre-program na nga mga scripts igo na lang ko nga mo apply. Copy paste na tani. Ang mahitabo man good pattern recognition maguna sa tan-awon gyud mo sa mata niya og kanang
ang main gid ako nga job gyud kay og nami tambal nga active na, so i-screening na sa kanang amo ang mga biologist. Ang among tan-awon unsa man nga protein ang iyang target. So Mm. i-test. So imo siyang i-determine og unsa nga protein na target, or kung na kay mga patient samples unsa man nga mga proteins ang more or less mo describe or mo ma-classify nimo ani nga patient groups. So mangita ka og mga proteins nga druggable pod at the same time. Og iyang Curious possible ako ko na question. Ay, sige, go. Sige, Isay no ko. may. Sige sa. Ay, wala lang. Ay, kanang murag sa analytical point of view ba? So, example, kung makabaw ka no na makuani mo na mauni ang mga principal component na kanang proteins na mo let's say associated sa breast cancer. So, meaning dako kayo siya o kanang future into kanang point of care diagnostics good na unsaon na to in a way sa sunod makabaw ka na kung go kay lisod man good ang cancer ma-detect usa na kung kanang klaro na kay ang symptoms ba, pero kung kung magamit nimo ang lab analysis in a way na makakuha, pwede ba na siya possible sir na ma-convert siya into a point of care diagnostics na makabaw ko kay karon sa breast cancer di ba kanang genetic man siya na BRCA gene anak kung naa kay, pero kana dili jud na kay possibility pero wala jud na nakuha na confirmed na jud kay cancer. So karon atong gusto na in sa field of medicine in a way dali lang ma-detect at very early na natay sensitive kayo na analysis, let's say mo analyze og proteins ba in a way na kuan na kadugo kabaw na ka na kay cancer, which is very nice kay na siya na kuan sa ato kay lisod ba jud kay na ma-detect ang cancer nga sakit. Ug katupong sa neuro like kung nakoy schizo, pwede ba ko in a way in the future kung ano ko dugo makabaw na ko na na-ako'y schizo or something na abnormal sa kuang protein composition. Salamat sa interest Imiat, mao na sigurong mag-doctorate na ka. So mao na siya actually ang mga mao na usa na sa kanang mga panginahanglan nga kinahanglan tutukan nga kanang mag-develop og mga blood tests. Pero ang nakalisod banggod sa technology wala pa ta naabot nga kanang parehas sa panalitan og sugars sayo na lang kayo kay dali naman lang i-analyze. Ang proteins o mga biomarkers wala pa ta maabot sa technological advance nga ma-analyze nato tanan. So naapagid ni sa method development. So sa ako nang giingon sa akong pag-doctorate, ang akong doctorate kay gatuon pa mi og unsaon pag-detect sa proteins sa utok. Napamidiha nga level. Diba? 10 years from now wala pa nang Orbitrap. Familiar mo sa Orbitrap, Xavier, no? Unsa gina siya, sir? Nga detectors kanang sa mass spectrometers. Orbitrap na mass spec. Kanang iyahang patuyok niya ang ions before pa masud sa detector para mas high resolution siya. Nalagay magnetic field nga murag cyclotron Jace ba? Mura siya sa mini cyclotron. So ga miniaturize naman na niya ron nginani na lang kadaka. So actually na ako na siya Orbitrap. Orbit. Orbit day. Orbit siya. So mag-ano siya. So high resolution siya nga detector. Resolution ana dong for lang karon ang gamit na mo kasagaran 180,000. 100,000 na resolution sa mass. So mao na tungod na nga advancement, so nagpasalamat pud mi sa kanang mga kuano sa mga physicists o kanang mga engineers ana nga nagdevelop para namo. Ato sa nang i-mention sila no kay ang mga engineers kanang dili man mo progress ang science walay development diha nga kanang level. So kami sa pagkatinuod lang among gikuan more gid sa applications. Kung naa na existing nga technology kay dili man tanan pwede maka-discover o kanang bag-o nga mga butang sa technology, no? So kami more na sa applications nga kanang gipanggamit namo na siya. So si Makarov mo na idol namo sa kuan mga mass spectrum kanang study mass spectrometry. Kanang detail kita yung mga kuan sir. Salamat kayo yung mga pag-share. Nya ali na pud ta sa inyong ma-share, JP or no me? Ako lang kay JP lisod na sabto niya. Kuan na ako butchok-butchok kanina.
mga ano lang, average level lang ako. Sige, So, go. siguro after, so 2010 mo ako nag-ano, no? Then, makaingon ko na ang career path mostly should focus on analytical chemistry. So, Bisig sa quantification, industry pa. analysis, instrumentation, Mm. yan na dyan sa industry. And that's why, pagkakita na ko sa Erasmus program na tawag tayo si JP na excellence in analytical chemistry do na siya excellence na part no mo ko yung siya po pero dili really about siya na focus siya sa analytical chemistry. So wala pa ko yung research ron kay sa second semester pa man amo ang thesis, Bago pa ka pero nagsugod sa imong tagaan na akong second overview year. atong audience unsa ni about na program. Mm. So Ga-intern man ka kani imyat. siya nag-intern sad ko. So kani siya na program is naka-discuss na ba mo diri sa channel about Erasmus? Pwede po Wala. later siguro no Minute na nga kuhan. topic. So ang kanisiya is funded by the European Union. So they will it's a master call for everyone to apply na interested sa program. So ang kaning Erasmus na siya it's a consortium of different universities. So magmugna na silang consortium, mga yung funding sa EU, mag-create silang program. So in a way, part po sa program is ang mobility. Aside from enhancing your competence as a science, as a chemist, so gibuhat po din siya sa European Union para maka-integrate ka, cultural integration po ng required sa program na magbalhin ka o countries, magbalhin ka universities. So, nado siya mobility na program. Mm. So, sa first year na mo, ang focus kay measurement science. So, kani po siya na part sa chemistry, mura po siya, actually, ang measurement science, makuan po siya sa, naman po yata, physics, di ba ka na measurement uncertainty? Meaning, kung uncertain ka, yung mga doubts sa yung pag-measure, imo pa din siyang i-measure. Mm. So, like, murag, yung na uncertainty, yung ko ba sa Bisaya sa uncertainty, kaman. So, kung murag buingon pa kag naa kay ruler, ang imong usa ka metro, dili jud na siya 1 na meter exact unless kung ikaw ang katong primary standard sa international standard na ang 1 meter, but naagi hapon siya underlying uncertainties. Mm. So wao na ang kanang focus sa program na sa ba dito na ko marag dito mo kita na ang true value sa usa ka butang in quantitation na aspect is an abstract concept. So, It doesn't exist. You wala cannot good, no? get the true value. Walay true value. Ang usa ka metro, usa ka kilometro, usa ka kilo sa palengke, mamalit kag isda. Kung usa ka kilo na siya, dili na mao ang true value, but mao na siya ang estimate sa true value. Gigamitan og tools plus na siya uncertainty na range. So Mhm. pwede ang imong timbangan sa palengke na kay usa ka kilo plus and minus ing ani na range, pila ka gramo yung plus and minus. Depende kung unsa pagka-accurate ang imuhang instrument or nakalibrate ba na siya tarong. So, in a way, naapod na siya physics, I think, musod kay ang metrology is very pod kuan ka na ganing sa weather. I don't know metrology. Meteorology na gamit po silang metrology. So, metrology man na ang usually study of the measurement uncertainty and stuff. So, kay ang among professor kay naga kuan to sila og kana sa mga wind tunnel mga anak, so magamit sila og mga data processing in a way na physics and maths to kay mag-calculate makag measurement of uncertainty based sa kanang statistical propagation of errors. So murag match siya. So na-review ko kanang yung calculus Nabalik ang mga kuan yung leksyon kaya sa ako una. nagamit og calculus ever sa akong Naugkat, kinabuhi sa trabaho. So, nagamit na derivative yung mga integration. So, isa siya na kuan part sa program. And aside po na, holistic po siya na program kay ga-discuss po siya og kanang kung analytical chemist ka sa imong laboratory, so mag-discuss siya quality management system. So, nindot po siya na program o kanang naatay murag ang siguro sa chemistry from ang fundamental niya metrology, measurement science, pero kung
analytical chemist ka, siguro daghan og mga familiar ani nagtrabaho mo sa mga manufacturing industries na amo i-develop na method, magpa-accredit mo og mga ISO standards. So gamiton siya for method validation. Okay, Mhm. kanang sa lecture pa namo murag sa to Jeff ka sa figures of merit. So wala na i-measure nimo murabag ang imong method as analytical chemist kay kung moingon ko og akong tubig is na ay 1 ppm lead, unsa na method akong gigamit and dapat nako siya i-ensure na ang akong method is validated, meaning para sakto. So mo na karon na kung COVID positive ka sa RT-PCR na test, validated na siya dapat na method sa hospital. Mm. Meaning na ay documentation on accuracy, precision, robustness sa environment, kung mag-change ba imong environment, unsa ang effect ana sa imong instrument sa imong test. So in a way mao na ang gamit pod sa analytical chemistry, matagaan kag assurance ba na okay, accurate ang imuhang mahatag na result, labaw na kung critical good siya na use like karon sa mga example practical application ang COVID na test. Tapos So, ang so man, may question. so Imiat, Sayo para lang lang sa ato ang mga audience ba. So sa diha sa Pilipinas, unsa may applications gyud sa analytical chemistry, let's say sa daily lives sa mga tao. Hello. Ako being sa industry, makakita ko very practical, let's say na lang sa food industry. Kanang atong tubig sa MCWD na gigawitan na siya og analytical chemistry to ensure na wala by sediments, suspended solids, heavy pakadaot na toxic na metal sa imong tubig. So in a way, para ang ato ang kadaghanan, ang katawhanan kay safe, makainom ta sa tuang tubig. Though sa Pilipinas, mapalit nga matag ko ano, nira mo. Mapalit na gyud ta, pero sa tinuod lang, kung naatay balaod ana na nagaprotekta na kung unsa man ang government supplied na tubig, safe na siya for public consumption. Mm. Ang ato ang kana sa food safe sa kuan sa dati na ko natrabaho sa nutritional labeling sa pagkaon. Makita ninyo sa likod sa inyong gipalit na saman gatas, pila ang percent na protein, pila ang percent na sugar, pila ang percent na, let's say kung claim ko na gibutangan ako ning vitamin A, ang ako ang pagkaon tinuod ba jud siya na naay vitamin A. Mm. So isa pud na siya na dakong tabang sa analytical chemistry na makahimo tag methods na ma-quantify. Tapos ang work po jud sa analytical chemistry mo na gusto ta mag-standardize para kung kanina concentration sa vitamin A sa gatas, kung inig-export ta ko, lahi na ang mo-analyze, mao pa ba gihapon siya. So dapat naatay kanang equivalency Exporter. sa ato Standard. ang kuan. So di ba murag gikan sa kung uncertainty siya, kanang very technical siya, pero kung tanaw nimo maabot ka sa application sa food safety, food security, and even economical kay sa exportation Mga nato. tambal po. So ayan, tambal drugs, labaw na po sa drug development. Dakong tabang ang atong mga analytical chemists sa drug development. Ana. Tapos Yan, na drugs. dili sa Og Unsa sa na drugs drugs ba? po. Recreational Ano drugs. ba? Pag hinay-hinay tag-ingon sa drugs. Bito. Drugs. Kanang drug nga pasabot naman kanang tambal ba? Medicine. Tambal. Di, duha man na may illegal ug legal nga drug. Dili wala Legal namang na i-promote tambal. diri. Illegal na tambal. Naputay mga kaigsuunan nga mga forensic nga chemist. Shout out sa atong mga estudyante diha. Yung nato hisgutan kay para itago na nato ilahang mga identity. Pero naputay mga estudyante nga kanang mga kauban namo nga naapod ka trabaho sa kanang NBI, sa kanang kuan mga forensic chemist pud. Nga mao na sila nga nagbantay pud sa kanang mga tambal nga moabot. Unya, save akong second year diri sa France. Medyo layo na siya sa like tinuod na chemistry. Wala na siya mo integrate with chemical engineering.
Kay Yeah, in the ano man since na siya. industrial man siya, industrial analysis ni siya na program diri sa France, meaning kung sa laboratory, sa planta, gusto ko makabaw kung kanina oras, kanina batch is okay ba ang ako ang let's say ang pH value. So mukuha adto pa ko sa lab, adto pa ko sa planta, let's say kung juice mukuha pa kog sample sa juice, moadto pa ko sa lab, mo analyze pa ko, dugay pa siya ang Murag result. kana nga So kung time naay kung mausa ba. off-spec. Oh, so in terms ang concept sa industrial analysis is imuha siyang ihimuong online. From batch Real time. analysis, offline analysis, you want it to convert into i-integrate nimo ang mga sensors analysis mismo sa process. Hmm. So kung na kay mga reactors, dapat real time ang ako ang Grabe, ano? analysis. So Yeah, magdepende sad na sa unsa wala nga pa ko'y alam gani. product, Zero unsa pa, nga mapatabang ko na ko ninyong programming in the future because it's heavy on kanang chemometrics, programming. kung mga Kay kauban daghang magtanaw ganang man pa sa experience. lagi niya. Naa pa mi, wala pa mo ko nagsugod og classic with God, pero naa mi subject on very engineering like design of experiment na DOE. Hmm. Mga ana sa Mm. engineering man na siya ng mga Ah. terms, tapos tudloan po jud mi chemical engineering, naa jud mi class, naa jud mi course on chemical engineering. Pero in a way, matabang sad siya kay ang imuha mang detection is chemistry man, chemical properties man. So dira pud mosulod ang chemist. Kay let's say UV absorbance ba na siya, na ay uban nuclear magnetic resonance or chromatography na detection, pero ang design, ang pag-optimization is very Engineering na nga siya na problem. language. Oo. So Okay. mura gani siya, actually mo siya chem-eng. Kaya ang ato Basta agod mi chemical ato engineering mag-analyze pa tam siya. nga wa man guna maglihok ang ato ang sample. Kung ang sa chemical Wala. engineering na galihok naman na yaga. During the process Oo. nana na yung mga transformation na. So Hmm. at any point of the process ana kanang lahi na pud ang mga panginahanglan, lahi na nga skill set pud ang imong kinahanglan kinahanglan na kag engineering. Tinuod. So makatunjog ko programming nga na design experimental design sing ana. So yeah, hopefully makasurvive ra ko. Something to look forward to sa imong second nga year. Manawag lang ko ninyo guys kung patawan ako programming. Magtikan ba Oo. kayo mo? Okay. Salamat no May sa imong gi-share ug sa katong imong kuan pod nindot pud to nga naay mga interesado diha nga especially mga students nga nangitag opportunity nga mo eskwela abroad. So katong Erasmus Mundus nga program pwede to nila ma-search. Naday grad map no nga kanang kuan Xavier nga na dito naka-post ug sa mga kung gusto nga mo study future ang kanang mga graduate studies Unsa na siya, sir? natay para grupo ni siya sa mga scientists mga PhD students nga or katong mga niagi na o kanang graduate school nga mutabang sila sa kanang mga grad map. mutabang sila sa kanang mga 'di ba in the process of application usahay ikaw ra mang usa so kami mo kaning sila nga grupo mutabang sila og unsa hatag nimo og advice ug asa ka nga eskwelahan unsa nga field imong gusto unsay mo bagay nimo nga field kung nabas sila na ilang nga mga professor unsay processing sa visa unsay processing sa application sa Mga eskwelahan practical nga butang. practical nga application. butang so na mga mentors dito nga niagi pod sa una sa kanang kuan pag-apply So mo lang tayo lang i-search po sir katong grad map. grad map Grad map. Okay, so Daghang Filipino communities na to, sir. Community. dili naa na sa Pilipinas so pero Ang na grad map siya, is Filipino Filipino na nga mga scientists kanang Or siya mga nag-graduate volunteer school. initiative. Siya volunteer initiative para sa mga future nga kanang kuan gusto nga mag-graduate school nga science related. Especially if may ganan mo kuan mo study outside abroad for Naapoy na sa Pilipinas kung gusto mo ibawan na ba yung mga offering ng mga scholarship sa DOST ana. Usahay good kay inside maguna nga mga kuan di ba na say nga may bawaan nimo through sa mga kaila lang mga good. Kananay network. network. So mas maayo nga musugod mo kung nagplano mo nga mo eskwela o graduate school no naay mga kaigsuunan po nato nga nag-volunteer Dali makatabang ra gyud kung mangita lang ta. so, katong mga kuan na nawadag trabaho posible gid nga
pwede sila makuha scholarship tips sa mga, especially sa DOST kay kuan soldado pa na sila estate kuan na allowance na Based on experience na, Sir Jay. Stipend. Based Oo, on okay. experience na ni JP Ah. niya. Wala dyan na siya na libre sa mo dyan. Sige daw kay So, unsa man day mo liberal. unsa man day mong gibuhat sa imong master's Jeff nga nung nasweldoan man ka aw na nahatagan kag allowance Na stipendan. na stipendan man ka. Dini On ang top sa kuan imong naman trabaho. gitanan sa dili na about sa scholarship, palit sa scholarship. Kuan sa mo apply ra gid na sa mo apply and the courage to apply and the kuan the will to process documents non sa mga tedious ang mga requirements na pero sa mo apply ra gid na daghan magug karon man yata daghan yata slots for scholarships. Sa unsa na sa DOST? Nadagan sa DOST. Generally especially sa science Scholarship as a in science general. so, pero pwede natin focus on sa DOST kay tira daghan man og kuan scholarships for graduate Mm. or even undergraduates. Daghan sa undergraduate pero murag ni-hit murag dili mapuno ang slot dayon sa kuan for the graduate. So advertisement lang ni nato, we encourage those kuan kanang mga tao dira pwede gyud mo apply for scholarship and contribute to science. Mhm. But back to you, JP. Sana Sige. imuha na ng turno ron. Umana. Unsa man imong gibuhat Most sa awaited portion kay Pwede na ako maghunggong. ganina Namay- pa ka nagpahipi og istorya diha. Oo. Dili